and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba. Kinahanglan yun, uy. Naisod ni Boss imong alimpatakan ang kamatuoran nga dili gyud kamo ni Abi ang alang sa usag-usa. Husto na nay. Busa ayo na ipamugos ang imong kaugalingon ngadto sa babae nga usa na kadakong menyo. Giing nang husto na! Husto na! Gisingkahan ko nimo. Nay. Naning kakag-inahan? Nay, ang sumad, nay. Usab ha. Usab og paning kadako kay kining sabad sa imong kumo. Tiwasan ko na ni, ha? Nay. Nay, pasaylo ako. Wala ko tuyo, ah. Pasaylo ako, nay. Gakos ka man diha, be. Sorry, nay. Sorry. Nak, gusto kong masayod ka nga nakasapot ko sa imong gibati. Nakasapot ka ayo. Apan wa na kita'y mahimo pagawa sa pagpadayon sa atong kinabuhi. Dili mahimo hunungon ta ang pagtuyok sa atong kalibutan tungod kay gisakitan ka. Kay ang kabatuoran mao, mutuyok pagihapon ang atong kalibutan bisan pa man kun wa na siya. Isaad ko sa akong kagalingon nga di na ko buhilak. Kamu-move on ako. Pero nga nung kung makita na ko siya, nay, ingon og sumawad-an maghihapon sa umoy ang akong mga tuhod. Gusto ko maghihapon siyang duulon o gakson o unya ahagan. Tungod kay ang paghikalimot dili diha dayon anak. Nagkinahanglan kini og higayon. Kay matod pabitaw nila, time heals all wounds. Di ko matuuan na, nay. Kaya ang kamatuuran mao nga dili tanang samad maalim sa panahon. It will only get numb in time. Pero magpabilin paghihapon ang samad bisan sa paglabay sa panahon. Anak. Magdali ko. Nalangan ko sa library ron da. Ay. Abay! Oh! Abay! Abay! Oh! Abay! Kiring! Puyan ko pangita ni Boy. Dito rin kagikan sa library. Daan bigyan ko. Nagawago na ko pangita ni mo sa wakuta. Oh, may research ko alang sa itong project. Akong gihuman kay last day na ugma sa submission. O bitaw. So una, di ka mawayog submit. Karon, karon na lang yun. Kay, nabisim ka nga ni Dina. Kituwitin mo data. Pila ng kabuwan. Usag to nga. Usag to nga yun. 1, 1, 2. Usag to nga. Usag to nga lang sa buwan. Karon ay noong ka naning ug maayog balik. May nanggani kay yatagan pa ko chance ni ma'am. Ug ugma na ang katapusang chance nga makompleto na ko ang akong project. Amen! Tali mo tibay na at kung mau na. Ginansya na. Ginansya sa pamabay. Pamabay nga di ko kauban. Sige bay ha. Muna na ko nimo. Tuon pa na ko si Dina sa iyang opisina. Ubon ko baby. Oh, mutsam ko rito. Kun, mga play ko daan. Pilisan mga pi ko daan. Kaon sa. Dipindiran nimo sa anong pagsamot. Oh, abay, batasan eh. Kaya pa kung nakita niya, niya karon biyar ko. Uy, batasang pambansa. Hey, quadcom. Bahala ka eh. Mulawas na ko sa ila. Muna na kong panihapon. Ako'y kaon sa iyang bayan, kaya di naman sa tumuuli. Ato ko kaon sa ila. Makalimta na gani kasi mong nanay, bayin na. Wala ako naghihimong anak ini. Ang ako gimuon kung bana sa imong nanay. Salva kuta. Mauding uwa mo tagbo na ako sa gawas sa akong pagabot. Kaya natuog din yung bayana.
Ingon og sa lapoy kay sa tanawon. Karon pa ko makabantay nga nang luspad siya. Abigail. Oh, Jeric. Yan na day ka. Sorry, ho ako makapantay. Nakatuog ko. What happened? Ngano ka? Kahit kang mipiyang ug mikupot sa mo. Galit gani ito mga kumpananaw. What? Ganina pa ning lain ng akong lawas. Marag... Kasukaon ko Midagan sa payos ba niyo? Lain sa kong kuto-kuto. Oh, ano ba ni? Are you okay? Kaya buhap niya nga akong puko-puko. Niya na sa... May kana. Nagsige kag suka apan pulos laway ra migawas. Come. Jeric, ano kialsak ko nimpo? Dadto tikas doktor. Di ko magkatugot ka may daotang mahitabo nimo. Wa kay angayang ikabalakas, sir. Natural ra ka ng bation sa kababay nga nagsabak. You mean mabdos na kong asawa? Yes, sir. O basing siyang gisulti nga katapos na ang monthly period, your wife here is 7 weeks pregnant. Congratulations to both of you. Abdos ko. Sige na. Salamat. Abigail, wait. Gikakos ko nimo. Thank you. Thank you. Mamahimo na kong amahan. At least may nahimo kang husto alan ako. Jeric. Panggaon ug mahalon ko ang atong anak labos tanan. Ug ipaniguro ko nga mahatag ko niya ang tanan. Salamat. Busa ang pingi ug maayo ang imong kaugalingon. Kaysa higayon nga may daotang may tabo niya samtang naapas siya sa mong sabakan. Manubag ka na nako. Jeric. Here. Kini mo ay maayo ni mong kanon. More sa fruits o veggies. Kaurog maayo. Oh. Iha, I'm so happy. Kay may magdagandagan na usab unya ning among padimay. I can't wait to see my apo na. Mayo unta ko lalaki ka ng una ninyong anak dong. Ug unya maliwat kayo nimo. Labing siguro ambungan usab ka ng maong bata o intelihente. Natural. Ato gud ka ng apo. Hey, wag ka makaon. May laing pagkaon ka ba nga gustong kanon? Gusto ko lansones. What? Pero gabi na, lansones ang imong kanon. You should have told me earlier. Aron magkapangita ta ganina. Oh, my God. Sorry. Dili para ba gyud season karon sa lansones. Hi, Lola. Hi, everyone. Iniana mi. Wow! Kadaghan ko din yung mga prutas sa lamisa. Good evening, madam. Oh, hello, iho. Lingkod na ka mo. Join us sa panihapon. Andi, sige na. Madungan tagpanihapon nila. Muna imong gusto, dili pa?
Yes. Salamat. Don't mention it. Iha, Abigail, ganahan ka bagyod, ganahan bagyod kaayo ka mukaon og lansones, kay magpapangita na lang kita aron nga makakaon ka. Kay dili maayo alang sa usa ka nagsabak nga dili matumanan sa gusto ni ining kanon. What? Mabdus ka na, Abby? Mabdus ka? Oh, unsa na Abigail? Magsugo na ba kitag mangita og lansones alang nimo or you could wait till tomorrow? Ako na mangita. Ako na. No. You stay. Kung di ka gusto magkagubutan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!